Mayong adlaw, katawhan sa Dios, sa Diocese sa Osamis, o sa Diocese sa Pagadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma o mga mananagat. Ako pong timbaya sa tanan nga gaalagad, dina sa Mwilsi, dina usab sa Muad. Ang Mwilsi, mao ang pagpangalagad pinagi sa electricity, o ang Muad, mao ang pagpangalagad pinagi sa tubig. Hinaot nga kamu, gaalagad gayod sa matinud-anon o puno sa gugma. Ako usab nga timbaya sa mga street sweepers, sa ato nga mga garbage collectors, sa ato usab nga nagtrabaho din na sa mga opisina. Ninyong tanan ako miingon, padayon sa pagpang-alagad. Ako po di ay greetings, birthday greetings gahapon ni Father Romel Rodinas. Pero usapod ka masulubon nga panghitabo, mao ang kamatayon ni Bishop Emeritus Arturo Bastes nga namatay kagahapon Oktobre 20, 2024 sa mga alasays imedya sa buntag. True to his vocation as a bishop and as an SPD, siya namatay sa panahon sa World Mission Sunday. Tungod kay siya usaman ka usaman siya ka misyonero o iya gyud gikuha gyud siya sa Ginoo sa adlaw sa kapistahan sa paghandom sa mga misyonero. Ako usab nga pasalamat ngadto ni Ging Bakarisa Sambrana Dayunan sa Dimataling. Ako kini nga distant relative sa ngari sa side sa mga Humuad. Ingon man usab ni Mayor Abelino Humuad Irauda, ang mayor diha sa Dimataling. Iya ding Mama Humuad man di ay agaw po ni nako. Busa ngadto ni Mayor Abelino Humuad Irauda sa Dimataling, salamat sa tong panagkita kagahapon. Ako po di ay nga belated fiesta greetings sa tanan nga mga taga Dimataling, ingon man usab sa tungkura paroko nga mao si Father Vicente Romanos. Ako pong greetings dina sa katawan sa tukuran nga kagahapon ani atong Sabado gasaulog usab sila sa ilang fiesta. Dili nako si Piaton sa pag-usab sa pagpasalamat ngadto ni Melita Mukdos, ang chapel leader diha sa Sibukal, Oroquita City. Busa salamat kaayo Melita Mukdos sa Sibukal, Oroquita City, ang chapel leader dina sa maong lugar. Padayon sa imong pagpang-alagad. Di din ako kalimtan gayon ang akong amigo nga gasaulog siyang birthday kagahapon, Domingo, Oktobre 20, nga si Sir Fred Leong. Busa nga ni Sir Fred Leong, happy birthday, belated happy birthday. Padayon sa pag-ampo, ug ako, mag-ampo usab kanimo alang sa imong maayo nga panglawas. Salamat ay sa pansit, Sir Fred, nga imong gipadala. Ngadto ni Ma'am Patty o ni Godwin, ninyong tanan, ako miingon, atong saulugon ang birthday ni Sir Fred nga puno sa pag-ampog pangamuyo. Again, belated happy birthday, Sir Fred Leong. Karong adlaw, adlawng Lunes, Oktobre 21, ang atong ebanghelyo, atong kutloon, sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Unya may usa ka tawo dito sa pundok nga miingon kaniya, magtutudlo, sultihi ang akong igsuon nga bahinan unta ako niya sa katigayunan nga gibilin kanamo sa among amahan. Si Jesus mitubag kaniya, undo, kinsa may nagatag kanakog katungod sa paghusay o pagbahin sa katigayunan tali kaninyong duha. Og mipadayon siya pagsulti kanilang tanan, pagbantay kamo o kikain ninyo ang bisan unsang kahakog, kaya ang tinuod nga kinabuhi sa tao wala diha sa butang nga iyang gihuptan bisan unsa pa siya kadato.
Unya misugilon si Jesus kanila niining sambingaya. Di usa ka dato nga may yuta nga maayog abot na malandong siya. Wala na ko'y kabutangan sa tanan kong abot. Unsa may akong buhaton? Ah, kini mao ang akong buhaton. Mingon siya siyang kaugalingon. Gubon ko ang akong kamalig o magtukod ako o labi pang dakong kamalig. Dinhi diin akong tigumon unya ang abot o ang uban kong mga kabtangan. Unya mingon ako sa akong kaugalingon. Pagkapalaran nimo undo, anaa na kanimo ang tanan nga butang nga imong gikinahanglan alang sa daghang katuigan. Pagpahayakay na lang kaon inom o paglipay. Apan ang Diyos mingon kaniya, oy buang, niini kayong gabhiuna, ikaw mamatay. Unya kinsa may makapanag-iya niya ng tanang butang nga imong gitigom alang sa imong kaugalingon. Og mitapos si Jesus pag-ingon, mo kiniyang may tabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, puno gyud sa pagtulunan ang ato nga ebanghelyo karon. Pagtulunan tungod kay kita nga namati karon, mamalandong gayon sa kabtangan, sa katigayunan nga ania kanato karon. Kagahapon ang atong Ginoo mihatag og pagtulunan nga kinahanglan gayon nga ang ato nga kinabuhi ipunting gayon dili diha sa pangandoy sa bahandi, pangandoy sa posisyon, pangandoy sa titulo. Ang atong Ginoo mihatag gayon og pagtulunan nga ang tinuod nga makahatag og kalipay sa tao mao gayon ang pagpangalagad nga puno sa gugma, nga puno sa sinsiridad. Karon ang ato na usab nga ebanghelyo, nagpahinumdum kanato nga ang tinuod nga kalipay wala dinha sa pagkahakog, wala dinha sa pagkalaog. Ang tinuod nga kalipay anaa sa atong pagtabang sa mga nagkinahanglan. Sa ebanghelyo karon atong nadungog nga dunay tao nga miduol sa itong ginuog miingon, magtutudlo, sultihi ang akong igsoon nga bahinan ako niya sa katigayunan nga gibilin ka namo sa among amahan. Pareha yun ni sila. Ang iya pong hunahuna, katigayunan. Ang iya pong igsoon, ang gihunahuna, katigayunan. Unya, mihatag og pagtulunan ang atong Ginoo din siya misaysay nga adunay tao nga dato kaayo. Daghan kay siya og mga abot og siya miingon, unsaon maninako? Unsa bay akong buhaton? Og miingon siya, ah, maghimo ako og dako nga kamalig, akong gubuon ang gamay nga kamalig aron sa akong abot nga akong madawat nga daghan na kaayo, ako kining mabutang dito. Apan ang atong Ginoo mingon, oy, karong gabi una, kuhaon ko ikaw. Ug tapos ang ebanghelyo sa pag-ingon, mao kini ang may tabo kanila nga magtigom og bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Kita gud gipahinumduman nga what is extra from us must be shared to people. Kana bang mutigom lang ta og insakto-sakto, pero kana yung sobra ato yun ang ipaambit sa atong isig katao, pagkaon, kwarta o uban pa, kinahanglan yun nga atong ipaambit. Nahinomdom bitaw ko o usaka sanglitanan dinha sa Biblia. Atong hinumduman kining duha ka dako nga lawa, ang Dead Sea o kining gitawag o Sea of Galilee. Kini sila midawat og tubig
sa Jordan River ang Dead Sea midawat og tubig gikan sa Jordan River ang Sea of Galilee midawat usab og tubig gikan sa Jordan River ang Dead Sea patay ang Sea of Galilee buhi ug naay mga isda ug uban pang makaon nganuman tungod kay ang Dead Sea midawat lamang pero wala mo paambit mao nga namatay siya pero ang Sea of Galilee midawat ug mipaambit ngadto sa uban nga mga sapa ug tungod niini siya adunay kinabuhi kita usab di ay aduna kitay kinabuhi kung kita mupaambit. Usbon ko, whatever is extra of us, whatever we possess, and we no longer use it, it must be shared to others. Usbon ko, kwarta, pagkaon, bahandi, kung sobra na, kinahanglan, ipaambit. Mauman bitaw na ang Dead Sea patay, tungod kay dili man mupaambit. Samtang ang Sea of Galilee buhi, dunay isda ug uban pa nga mga buhi sa dagat tungod kay siya sa iyang pagdawat sa tubig sa Jordan River iya mang gipaambit ngadto sa lain usab nga mga kasapaan. Ikaw nga hakog ug laog, patay ikaw sa espirituhanon nga kinabuhi. Ikaw nga hakog og laog, dili ka di ay gayod makasulod sa gingharian sa langit. Ang importante sa atong ebanghelyo karon, buot gayod nga mopahinumdom kanato nga ang tinuod nga bahandi anaa gayod sa pagpaambit. Anaa gayod sa pagpahinbahin ngadto sa nagkalisod-lisod unsay anaa kanato. Kagahapon Domingo mao ang World Mission Sunday. Giawhag kita sa simbahan ngatong iampo ang mga misyonero. Apan dili lang pinagi sa pagampo kundili mutabang kita bisang gamay nga pesos. Wa man ingon ang simbahan nga hatag yung gagdako kaayo. Pero pirmi gyud nato ning hinumduman nga bisan unsa kagamay sa ipaambit basta kinasingkasing mudala ka nato ngadto sa langit. Importante kaayo nga mo paambit. Labi na kun daghan ka nagbahandi, daghan ka nagkwarta, ihatag ka na sa mga kabus, ipaambit sa mga kabus. Maura ba yun ni ang atong ebanghelyo karon nga ang tao, daghan siya nadawat nga abot. Unya, naglibog siya unsaon ang iyang nadawat nga abot. Umingon siya, maghimo ako dako nga kamalig. Adto nako ibutang ang ako nga mga abot. Pero atong Ginoo mingon, oy, karon gayong gabi una, kuhaon ko ikaw. Ang tinuod nga bahandi mao, kung kita nakahimo og maayo nga mga butang sa atong isig kataw. Mauna nga, ako mugiya gayod sa pag-ingon, atong butuhan ang kandidato nga nakahatag o tabang sa atong mga kabaryuhan, sa atong lungsod o sa atong probinsya. Importante kaayo nga sila nakapaambit, nakahatag, kay mauman ka na ang ilang mandato nga sila muhimo o kaayuhan alang sa lungsod, sa dakbayan o sa probinsya. Iman iha, wala ko musulti og pangalan. Wala ko mangampanya sa usa ka pundok. Ang akong giistorya mao na atong butuhan ang kandidato nga nakahatag og kaayuhan sa baryo, sa lungsod, sa dakbayan og sa probinsya. Ang kandidato nga mitabang gayon alang sa kaayuhan sa ato nga mga katawhan. Usbon ko, I am not campaigning
for a particular person, I am only saying, guiding you, that vote for candidates who are sharing, giving development to the city, to the barangay, to the municipio, and to the province. Ang pagpaambit, diin kita mialagad sa tumang gugma kana mo'y pagpakita na kita tinuod nga gapuyo sa kinabuhi nga Kristohanon. Kagahapon, sa pagsaulog sa World Mission Sunday, akong gihisgutan ang mga Columban Fathers tungod kay sila mianhiman sa probinsya sa Misamis Occidental, ingon man usab sa Lanao del Norte o dinha sa probinsya sa Zamboanga del Sur. Akong pasalamat sa mga Columban Fathers. Kaniadto, lisod kaayo ang panahon, ang tubig, ang dalan, pero ilang giantos tungod kay ang ila nga pangandoy mauman ang pag-alagad nga puno sa gugma ug pagpakita nga ang tinuod nga bahandi anaa sa kinabuhi ni Kristo, diin ilang gipuy-an ug gipakita nga dinha silang kinabuhi, ila diin gimantala kinsa si Jesus, unsa ang kinabuhi ni Jesus, mualagad, muantos, musakripisyo aron kahatagan ug kaayuhan ang mga katawhan. Dili mamahimong hakog, dili puy-an ang pagkalaog, kundili ang atong mga misyonero mitudlo kanato sa pagtulunan ni Jesus nga we are here to serve, not to be served, to share and not to possess everything. Ang kinabuhi, ang tinuod nga kinabuhi, maangkon sa tao kun siya muambit, mupaambit sa mga nagkalisod-lisod. Ikaw nga namati nako karon, nakatabang ka sa mga misyonero. Kagahapon, doon ay World Mission Sunday. Kung wala pa, adto sa simbahan, pangayog envelope, adto sa kuta, shrine, dulhog, adtua. Unya, pangayog envelope, ibutang ang imong tabang alang sa mga misyonero. Mga misyonero nga ana sa China, mga misyonero nga ana sa Africa, mga misyonero nga nasa Fiji Islands, nasa Pacific, nasa mga lisod nga mga lugar. Dili lalim ang pagka-misyonero. Ako ning nasulti tungod kay ako na-assign man usab dito sa Basilan. Ug hangtod karon ako gyud ta mo nga hangyoon nga tabangan nato ang Basilan. Tabangan nato ang Hulo. Tabangan nato ang Marawi. Tabangan nato ang Batanes. Tabangan nato ang mga lugar nga lisod kaayo dinhi sa Pilipinas, din ang atong mga kaparian gaantos, pero wa gyud na sila moingon nga din ako musurrender nako tungod kay buot nilang puy-an ang gugma diha sa pagpang-alagad, ug wala sila magkwinta kung pila ang ilang madawat, kung dili ang ilang gipangandoy mao lamang ang pagpuyo sa kinabuhi ni Kristo, din ilang gimantala ang gipuy-an o giawhag sa tong Ginoo, to love and to serve, tungod kay mao kana ang timaan sa pagka-disipulo sa atong Ginoo. Hinaot nga ikaw nga namati nako karon, mapuy-puy ikaw muingon, mualagad gayon ako. Mualagad, dili aron mangurakot. Mualagad, dili aron hakpon unsay naa dinha sa panudlanan. Mualagad kita ug ato lamang dawaton unsay insakto nato ug atong dawaton ug ipaambit unsay atong nakuha ug atong ipaambit kini sa katawhan kun sobra na gayod kaayo. Mao kini ang mensahe sa atong Ginoo, mao kini ang mensahe sa atong ebanghelyo. Usbon ko, adunay tao nga dako na kayo siya og uma,
daghana kay siya og abot, naglibog siya unsaon ang iyang mga abot. Ug mingon siya, padak-an ako ang akong kamalig. Adto na ko ibutang ang akong mga abot. Apan ang Ginoo mingon, oy, patyon ko ikaw karong gabi una. Kay ang ato nga sobra, dili man kini na ato, kundili iya kini sa katawhan nga nagka-lisod-lisod. Mo kini ang gipamulong ni Mother Teresa of Calcutta. Mingon siya, unsay wala na nimo gabita, dili na kana para sa imong kaugalingon. Ipaambit ka na sa mga nagkalisod-lisod. Tanawa ko no, ang imo nga aparador, kung daghan ka nagsinina, kung wala na nimo gamita, ipaambit ka na ngadto sa mga nagkalisod-lisod. Tanawa ko na imong bangbok, kung dako na kaayo ang imong savings, kuhae ka na o ipaambit sa mga makililimos, sa mga walay gikaon, sa mga nag-alagad kanimo na usahay bisan ikaw dato na kaayo ang imong giswildo sa imong mga binatunan, sa mga nag-alagad kanimo, gamay ragyapon kaayo. Hapit naman gyud ang adlaw sa mga minatay, tagaig kalipay ang mga nag-alagad kanimo, tagaig bonus. Hapit naman gyud ang birthday sa tong Ginoo. Hapit naman gyud ang Christmas. Inigsugod sa Misa de Gallo, tabangi ang mga nag-alagad kanimo. Unsay sobra, dili na kana para imo, kundili alang na kana sa mga nagkalisod-lisod. Igsuon ang mayong balita ng mga pulong ni Jesus, ang iyang pamation, pamalandungan, ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulahan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa isa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayod malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Ako ding ipahinumdum nga sa Oktubre 24, mao ang pagsugod sa nobina alang sa mga kalag sa purgatorio. Atong iampo, kadtong wala pa'y nobinahan nga girebais nato, adto kamo sa Prime Star dinhi sa Archdiocese sa Osamis nga anaa sa kilid sa Cathedral, sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception. Atong iampo ang mga kalag sa purgatorio nga sugdan karong Oktubre 24, munya matapos usab sa Nobyembre 1. Sa Nobyembre 1 mao ang kapistahan sa tanang mga santos, o sa Nobyembre 2 mao na ang kapistahan sa mga kalag sa purgatorio. Sa Nobyembre 2, doon na di ay gitawag og opening ceremony sa 95th provincial anniversary nga pagabuhaton diha sa Mupak Grounds sa Oroquieta City. Usa ka misa nga akong pangaluhan nga mao ang gihangyo sa atong pinangga nga gobernador Attorney Henry S. Waminal, ang atong provincial governor. Uy, congratulations gali ni Governor Attorney Henry S. Waminal nga gihatagan og pasidungog sa labi nga kanang best performing governors throughout the Philippines. Dunay usa siya sa mga na ila og gihatagan sa pasidungog nga best performer as a governor here in the province of Misamis Occidental. Busa usbon ko, congratulations ni Governor Attorney Henry S. Waminal nga giila nga usa sa mga best performer nga gobernador sa tibuok Pilipinas. Again, congratulations Governor Waminal. Huwag ako mumisa dina sa Mupak Grounds, Oroquieta City, sa 18 sa buntag, sa opening ceremony sa ika-95 na provincial anniversary sa probinsya sa Misamis Occidental, o akong pasalamatan nga gihatagan dugkog panahon nga mag-greet sa ato nga mga tagi-probinsya din sa Misamis Occidental. Ako po di ay nga belated greetings Presbyteral Ordination Anniversaries nila ni Father Rolly Lagada,
Father Juniper Ondo Roma og ni Father Fernando Diding Aguilar Jr. nga misaulog sa ila nga presbyteral ordination ni adtong October 18. Ako pod nga greetings ngadto ni Father Edward Tabada ni adtong Pizza 19 nga misaulog usab sa iyang presbyteral ordination anniversary ug ngadto usab ni Father Mario Magkanam nga karong adlawa nga saulog siyang presbyteral ordination anniversary. Pasalamat kita sa mga anibersaryo nga itong gisaulog, samtang buhi pa kita. Ato kining saulogon kay mintras buhi pa kita. Kay mabot man ang panahon nga atong anibersaryo, pero handumon na lang kita. Importante sa anibersaryo nga kita nakasaulog, nakapasalamat aron atong ipakita ang atong gugma sa Ginoo, gugma sa atong isig kataw. Ang anibersaryo gud, pasalamat unya paghandom usab kana sa mga kaayohan nga atong nadawat. Akong padayon sa pag-ingon nga Oktubre 24 mao ang pagsugod sa nobina alang sa mga kalag sa purgatorio, o katong wala pa'y tamdanan, palit ka mo, adto ka mo sa Prime Star Kilid sa Metropolitan Cathedral of the Immaculate Conception dinhi sa Dakbayan sa Usamis. Matapos kini sa Nobyembre 1, kay ang adlaw sa mga minatay mauman ang Nobyembre 2. Ang pangaliya sa mga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa Kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan sa Mahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Mayong adlaw na itong tanan.